gusto na. Nung inaglagi penday di aldaw kenrabi iya siyak di sinaksakta. Gusto na. Nung inaglagi penday di ket mabanuga kamakangag sa ibek ka unggag. Nung inaglagi penay paidam nga oras nga aglak ang kumametiragsa. Gusto na. Nung inaglagi penday di ket agsa sa ibek kag tadyakan kayat pay tiyag biyak. Nung inaglagi penay gusto yan. Nung inaglagi penay gusto yan. Nung inaglagi penday di ragsak di naglabas kenday di arapaan. Gusto na. Nung inaglagi pendi nagpanagdardara sa paaragup ken kadagos. Nung inaglagi pendi katanti sa bali nagsayan day tuyin kain paay. Nung inaglagi penday di ket aksa sa ibek kag tadyakan kayat pay tiyag biyak. Nung inaglagi penay gusto yan. Nung inaglagi penay gusto yan. Asinut pagsangira, asinut mang tulong kanya. Sana pinaybayan, tiyak kumamit ang sagapan. Gantinong balti ka rin kaniya, siyaking kain ka lang. Naglagam tipay ko ng nga ustunan. Asya ko tiyak mo man siyakit lipatin ka. Tsaka mo to sustuan ang kasipitan. At ang tipatirgit maipan paday ka. Asinot ka ba dangang? Asinot di mang tulong kanya. Asinot di mang tulong sa anak lakuman na nagay-ayat. Hatiket isat paglustuyan. Ket punot bilin yung asyakitan ti ang move on. Idi damot ket darak sa kanya, itan ket agsagsagabaat. Siyak iyak tumpal, asyakitan ti ang move on. Nung inaglagi pero gusto yan. Asinut pagsangira, asinut mang tulong kanya. Masana pinaybayan, diyak kumamit agsagapan. Diptinong palti ka rin kaniya, siyaking kain ka lang. Naglagom tipay ko na nga usunan. Asya ko tiyak maman siyakit lipatin ka. Tiket isat paglustuyan. Ket punot bilin yung asyakitan ti ang move on. Idi damo ket darak sa kanya, itan ket agsagsagabaat. Siyak tiyak tumpal, asyakitan ti ang move on. Asyakitan ti ang move on. Gusto nan move on.
Gusto na